Kaning time guys, nag-UGT dai ko ani ang among gibuhat donut, nagkanta-kanta po kani og marimar. Pagkahuman nagchika-chika mi sa among asa ako ang kauban. Ang kauban ako man nakita guys kay mauwon kay sa cellphone. So mao na sorry sa akong gikinamot ako ang donut. Kami dai ang gipabuhatan na Chef Joel kay si Chef Joel na siya lain nga gibuhat. So para sa mabansay mi sa among pangbuhat, gipabuhat mi niya na niya tanan nga wala mi niya tabangi. Igo lang mi niya gitudloan unsaon pagporma sa donut nga dili siya mo gagmay. Kanta-kanta ko diri kay kahabaw ko nga hapit na ko mahuman og OJT, and then ganahan man sagud sa akong gibuhat. Oh nawa guys, ako mao na akong kauban na si Junabel. So di ba mauwan kay siya kamera mao pagipagtanaw sa video, mao gipagatubang sa cellphone nanabo na. Kani nga time kay nahinayan lang ina mo among trabaho kay wala na mi laing buhaton. So daghan kay mig chika, daghan kay tabi kay wala na mi buhaton. Nya kani nga time padung na sad mi manguli. Grabe, jud ka tabi anang babae diri no, mura jud ba og daghan gibuhat, daghan ra biyag tabi. Sa sigig tabi dinahapit mapilit ang donut sa icing ba na siya, kalimot akong si tawagan na tanawa wa na mahitsura ang donut unya para ra ba na sa function ug para ra ba na sa function pagkaugma malaparahan gid miss guest ana inig tanawa na magkadimao ang donut. So mao to guys, thank you for watching, bye. Og magini sa imong wall guys, please lang pugog like dayon please pugog follow, thank you.